Okay, maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So for today's video is magsabaw tag isdang lapu-lapu na magsugba tag mako nga nukos, unsa mag-anag tag mais, unsa ga crispy pata po ko para panihapon. Oh, di ba? So pag matanos kabuntagon basin pagamuta-muta ng mataan ning diretso na jukog lakaw kay magkapi-kapi pata na gamay ray 30 minutos nga maghinuktok mo na nga basin pag wa po ko mamahaw ni diretso na jukog lakaw kay mga oras pa ba sa atong behion paingon og daw tag bilaran kay daog gyapon ang dungan karon kay wa mo koy pamahaw ari ra ko mamahaw so na kay makit-an nga gulayan inigsud nimo sa dao na kay makit-an gulayan ang likod ana mo na siya mga kananan kanan po mga restaurant karinderya ari so di ra go po ka mo kotasan di ra po magkalingaw kay hinuktok atong mga fresh seafood nya lami ikaon ug gusto ko kaon na ra daghang makanan so daan ni ra gyapon ko ni kaon pag naging adlaw nga ning dong ko ani so same ra gyapon ang gi-order basta gani mo kaon kini ang on the go foods you know sabaw baka og sinugbang baboy labi-labi paborito sa mo jud ning basta gani na sinugbang baboy automatic jud ana jud ni pang tulak nga sabaw no so lami jud ilang sabaw but pasabot og lami gani ilang sabaw lami jud nang ilahang manggipangluto kay ana jud na magbase kay mo kamo timpla sa tab-ang nga tubig aw wala perfect na pag humanog kaon ana syempre kay nag-energize naman ta nagkabuhay-buhay na so mamili na tag sani sud-ano na to ani unsang paniud to so actually wa pa ko gana na og sani lutuon no sige ra jud kog tanaw-tanaw og sani gyud pang lutuon no anila kani bitaw kana mudong kag merkado nga ana pa ka magunaw na og sani lutuon kay mura jud dugay jud ko mahuman ani mura sang oras kong galibot-libot nga tanaw-tanaw so nipalit na lang ko aning gitawag nilang lukon nga mako nga shrimp nga tag 1 ang kilo labi-labi tulo ra ka buok ang gipalit 300 na taong nabaryan ko labi-labi so mamaligya kintay ko to 100 ang buok sa awa jud ibaligya og kuan 150 ang usa kay para pud mo ginansya ta wah di ba magpapaypay ra ta atong daplin sa aluna mako na ta ginansya mamaligya ta og kana mako nga shrimp unsa karon na ba mga ari mo sige na ko balik-balik aning daon no so murag kani ang naong jud very familiar na jud aning daon jud mura na jud nahimo ning sala nahimo ning kusina no so pag man ana ning palit pug ko og kanang sa squid kay auto siyang sugbaon kay naka-decision ko murag lami magsugba-sugba ron unsa mo kaon po ko karon og lapu-lapu kay dugay na jud ko kakaon ani isda nga batik-batik so mao na nga na-curious kog sa ani unod ni ja so man ning sabon unza na noon ning palit pug ko og tiil og baboy kay i-crispy pata no ni para panihapon. Okay, syempre kay sa paniud to kay wadiha man ang mga manghud no. Kung para inig uli pud nila, lami pug pagkaon sa panihapon inig panguli na nila. Kay kami ra man pong mamamangaon ani. Unsa karon ning palit ko ani og kanang syempre daghan man sa mong baligyaanan sa mong mga tawag naman na handicrafts. Ning palit ko adto og kanang sa to gipalit no. Adto kanang lamisa og kanang lechon bili ba. Kay gipa-discount man ko ni palit gyapon kog uli niya. Syempre ang final destination jud nato ang prutasan. No so na curious pug ko ni kani bitong grapes ni kay mura jud siya plastic tan-aw tungod sa iyang kahamis man ning palit ko so ning biyahe na ko pauli sa amua so grabe ka nature jud ang mga maagian busa mauli sa amua oh ina na siya ka amazing di ba pag abot na mo sa amua so gipawong ra no ang radyo kay lami unta gud mag radyo ga kalingaw og kanang tawag anang gakalingaw ta og prepare sa paniudto ba galing kay gakanta man gusto basig maka-copyright ta ni ba di ba so mana ora na siyang gi-off so awan nang gipanghabwa ng mga gipamalit no ana kay para mahugasan na siya unya gakuha ko og kanang si tawag kahoy kay maghaling na kudaan kay ang buhaton una ani is magsabaw ko di ba kay para ino magsabaw nato kay syempre gahaling man tano inig human natog sabaw ana sakto sa mo nay baga dungagan ra na siyang uling para makasugbat ta so kapag bukaw ra ko inin ni tubig unya aw araning gipanglatag ra no ana so amo ni siya ang mga gipamalit no tulo ra na siya ka seafood unya tulo pud ka prutas o tulo day ni unsa usa ka tiil og baboy so mo siya purma og lapu-lapu as in jud first time kay kasagaran man gud og mamalit mong isda ana ra jud misige matunong anang tamarong mga mansi-mansi mga bangsi mo jud na kanang mga kolor itom ang kolor kanang mga dinaghan bitaw nga isda kay mo gud kasagarang isuroy-suroy sa ato aso mura po nay kasagarang makaon karon murag nagdumot jud ko sa nilasa aning lapu-lapu mo na nagprepare jud ko nang utana ko sinida usay lami lato na non usay lami luto aning lapu-lapu sa nga sabaw do kuno daghanon kuno og kamatis mo na aura pong gisundog ang iyang giingon nya butangan ra puno og gamay og cabbage para pong nay murag gulay-gulay gamay ba unja awara na siyang gikuan og hasang og kanang wako kahibo kung kuan pa ba siya kasi gikuan no unya giasinan unya gilunod na siya no grabe ra jud ka simple ni siya nga klase nga sab igor mura ra jud nag-imo ra jud gipainitan timplahan ra nimo og asin okay ra jud mo nya karon ning abot ang awang amigo okay syempre undago ra pud mo ni siya tawagan kay gisig kakalayaw kumopi pag abot na mo sa gikan kog drive
ning chat siya no, nag-send siya og kanang latik gakaon ko siya bulanghoy. Aw mao ba? Mo na gilayasan mo diri sa mo aday. Di ba mo nang gitawagan dong aring bay kay ari paniud to kay gapalit ko kanang nukos lagi nga mako giant squid. Kay para pong daga mga kami ra mga on tulong buok ani. So para upat may kabuok ba no? So ana giasin na gibutang na day no tong cabbage no nya asin na nya gibutang na og liquid seasoning kay para murag lami-lami pero lami na jud to zamo. Kunya gituhog no ning mga magko nga shrimp kay aro pong ining sugba na to na di siya mo tikungkong kay mo tikungkong bitaw ning shrimp bitaw. Na curious po kung saan nila sa adto kay nganong arang mahala sa ni bay kay bahan nila sa normal ra nga shrimp. Pero ang tawag daw adto is lukon unya sa English tiger shrimp. O di ba? Asa ka na siya nakuha sa dagat man na siya sa tubig. Unya mo jud ni pinakadabis sa ato ang sudan karon di jud pwede ni mawa kay wa jud blunt jamo jud na imong pagkaon wa kay tunluan sa tunluan jud na magdaog. Bahala way sudan basta tuluan na. Di ba? So naluto na niya to ang squid na to. Squid, giant squid ito wag ani. So actually ura nang gipalit no kay 250 sa kilo ani. 300 po na barya no anang giant squid. Ura na si Zawan ay lawas. Mahal na jamo pero lami ganan ko nang kalamay nang kana iyang kamot ba mo ganahan nung sugbaon. Unsa naluto na tanan natong pagkaon mo ng mga unsa taog paniud to, di ba? Late na jud mi nakapaniud to kay kasagaran binabag jud ang kinaon na mo ani mamaha og alas 10 maniud to og alas 2 no. So mo nang gamay-gamay jud pamitan aon si baday ra may mako ani charis. Di ba? Unsa kani among luto namo puwan ni si Zasok kinugihan jud ni sa among papa tungod sa among pagkuging papa makakaon jud mi og puwa nga libre. Salamat sa Ginoo. Ato ay mamada. Ate, kami ba o kayo? Kuya ba? Ano raw? Ang beli ba tekatera na? Kani pastan ko na. Mantu kay mahal. Jam kita pas. Ibunya tujuh na pasal man berbeda. Parang ime niya ni ambak kani gako. Dede. Awards ka mo ni asa na i Manila. Lora, wag. Dai na ganap bawo. Isa na ba me? Awo. Kaya unod. Lagi. Dito ba Tugihan ko magluto-luto to. Di ba? Ay, nabuga. Pag man mo paniod to, pahuway rami gamay, hinuktok dako, chill gamay, overthink dako, o di ba? So ningdong rami sa kamutihan kay gi-check na mo ag kanang kung naa na bay unod ang kamuti. So after sa kanang kamutihan, next anang ang gitanom is bulanghoy. Sumo nang ning juhot mi sa kabalanghoyan kay para mudong mi sa kamaisan. So ning juhot mi ning kamaisan kay para mangawat og mais. Charis nila amo abit ning mais tinanom ning papa. Usa grabe sa pong guuta po sa mo ning maisan ni arang tag-asa. Murag jud ko gisagpa ning mais to the left to the right, di ba? Kay mag-anag lagi mig mais karon no. So murag kami mga 23 kami silingan mo guming baday god no. So og awan ning tawag og nanis ilaha ino na no dali ring bay kay mangitkit tag sanikit-kiton. Dali ra po na siya matawag mo ambog ra na siya amuan na no. So karon magre-reminis kay mga 23 na mong edad mo 24 ra mi sunod tuig o mi kay bog minjo na ba mi sunod tuig or sani bi asa na mi pamutang sunod tuig so karon samtang makalarot patag mais manglarot tag mais kay memories na lang ni siya pohon di ba kay 24 na taw ta kay bog unsa ni mga plano na to sunod no so ana Daga sa amigas. Ay, inventary. Daga sa amigas day. Agis pidili. Basta matagal kung basak ka Isa ko bilin sa chinilas kay. Ano gila imong an? Ha? Hilas. Agay. Agay. Ha? Diba? easy peasy lemon squeeze Musog ba? Ay, udi ah. pila di ka saging Una ah. Tingwi kog mais amiday. Amot na tong kuan pa na mga lamian man po mahurot man po magdungag mama. Okay pa. Okay, we listen and we don't judge. Elementary Days Edition. Ako, nakatai ko sa akong panty, pero wa ko musaba ni uli ra ko. Day, kada bitong usa to murag periodic man siguro to or not. Kada di ba panty? Kana mo feel biton mo ning butod dili man po siya basa damo
Kanang murag ning Burot na. ning burot itong nya init. Nangawat ko 100 ni mama kay ipalit sa atong storybook. O nya, Oo, sige, parang tarapay. mugal aya ang sukli kay gihatag nung alang ang giinuno ginatag tiyang maninoy karon. Taga sa palo nga. Oh, basta kay ang sukli basta alang nakaapil ko sa akong kinawat. Gikulata kung mama pag uli lagi. Ang kay bisin no puloy-loy kay dito ko taga ang mama jud. Dako na mo na 100 sa una. Di tag 20 man gud ang kuan, storybook. Unya, karon pag ukab na sa pitakan ni mama 100 may naa. So gikuha no 100 nya, mako naman na zamo ya, daghang sobra ba. So ako kay bag-unsaon, gihatag nung alang. Basta ka nakapalit na kog storybook mga tulo siguro to duha. Labi na mga balita. Okay, nga ni sunugon pa siya. Sunugon pa na oy nya panitan. Pero ayaw jud mo sunuga po. Basig sunog na po zamo na, insaon naman pagpanit. Muni siya porma og anag o inanag. So gisugba ang mais. Pero kung na gisugba ang katong naapay panit o sa gipanitan niya, sugbaon pa jud na siya kay para mas muhumot pa jud. No, so basta gani magkatapok-tapok gani min lang magpapa. O adyoy lain ming istoryahan jud kanang mga tiguwang katong mga nangamatay na. Kan mga igagaw na mo na. O kana si kuan. Igagaw pa sa mo na to na. Oh, ngay na pa. Kato si kuan. Puro jud eh. Puro jud istoryahan na mo labi na nailang tawo mga silingan na mo. Puro si mga nangamatay na mga tawong pang istoryahan na mo. Pag human ana pag man mo kaog mais, syempre gatutot naman jud taan na. So it's time for panihapon na pud. So katong aw ang gilatan nga tiil ug baboy ganiha, wara to siyang gipato na to siya ganihara. Unsa nato naman to siya, so wara siyang deep fry. So mas maayo jud og kuan jud siya to jud siya taman kay para jud mo muraga pinusilay sa kamalig no. So na mga una ta and that's it. This is Miss Cynthia. Mura magi lusi ragi. Kani ulami ganing tiil oh. Ay. Oh, sili din. Kaya pila man din. Kan mukbang ba? Dito di ba na hurot ko na nga na. Ba. Unsa nakalimot kog kanang karaw sa ginama no nga ginamos pag aging adlaw kay basta gani mo 3 days na siya imo na siyang karaw-karawon kay para mas mulapot mo nang pagkabuntag o na lang siyang gikaraw. Unja gapanit kog mangga kay mukaon ko pero dili no itunlo ning kuan ha. Unsa mo ra ko pud to. And again that's it, this is Miss Cynthia. Unja please like and subscribe.